When anxiety was great within me, your consolation brought me joy. Hi love! Hi mga mahigugmaon and welcome back to another video. So karon nga video guys kay gabaklay mi padung sa Pakulob Elementary School. Pakulob Elementary School. So karon kauban ako ang Guys, I'm Mark J. Masyong Kidi, Clarence. And Alfe. we are the Dumano! kay nami collaboration mag-video mi sa Kaibigang Ako ba? magkaibigan. By So, Sir Don Barredo. Tapos, So kasi name ni mo Masyong Kidi, Masyong Kidi. Hi, I'm Mark J. Imperial. ang mag-shoot na mo kay ang pitik sa Dumanhog si pangani Kuya Gidoy. Kuya Gidoy. So apparently guys, kani nga video kay behind the scenes sa music video. Ang link sad sa music video you can check it on the description box below. So karon guys, kay naa nami sa Pakulob Elementary School. So diri ang venue. Kaya say hi. Ay. So karon guys, kay nagsugod na sila sa video. Ano ta sa stage kanang tungoy aw kanang bata. Di klita. Gila, ulo ko dai. Excited ro. Cute to tagog mo. Struggle is real. Ay sabi ba tiya, di katawa yung mukha niya. Tanaw siya sa kamera ya. Siguro. Ako ana, kawaya lang kung sumpay-sumpay manay paliton. Unsa day ko na sa lyric? Nang pali daw kasi mga ex. Kana ay imong partner. Kana. So guys, behind the scenes. Ayun, sa to yung name ni mo? Clarence. Clarence, ya. Kato si Alfie. Asa ka? Ikaw dong. Oo, ikay mo gitar pa una. Intro. Ay diyan. Always you go one of the boys, as in. Mani Always. boys. Oh. Hey guys. Padol bro nimo dia. Sasad sila lahat dari. Uy, apil magani. Apil ka. Chiroy. Apil ka ta. Assistant. Assistant. Ano ka na? Oh, malaya. Bruh. Guys. Ya ako yan ya. Nagkikitar ang usa dito. Ya kami natulog. Alin lain may tanaw ya? Asa nga part ya? Tanan? Tanan ato kuan. Ah, tanan. So, muna siya ang whole setting, guys. Struggle is real. Kita ba? Ana. Anak dia Isa, no berkas lagi. Ay, isa. Balik dulu dong. Itu. Mana ka, ma'am? Ay kana. Kare, dai. Mana ka? Anak lang ani. Sigog dog ini. O dua ka tim N ya mana? Para anak dia mah. Tukar-tukar ya brother, kanang panggul-gul papa. Kana may goal kayo. Wanna get so high. Who's got the herb when I'm dry? I wanna get so high. O diyan ka pong ka. Pwede na dali ko magsugod. Acting boy, like ABCBE. Ano sa siya? 2, 3, go. Anong kailangan kong gawin? Ay, bili ka. Ay, tanaw diri. 1, 2, 3, go. Anong kailangan kong katawan?
Balik, balik, balik. Yeah. 1, 2, 3, go. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Wala, diri gulo ka. Dudong iya. Oh, dudong iya. Gigi, may ketawa ha. Look, kamayo! Got the herb when I'm dry. I wanna get so high. Lakaw siya, ano? Si? Lason man. Oo, lason man. Lakaw ka. No! Mamad, balik ka tong. Mo din yung reflector boy. Yung talent, Bartoy. Yung talent part choy. Kaon magbalas. I'm on vacation everything. Sab. Gigi. Sab. Bati di ay. Rolling. 1, 2, 3. Naya lang ko choy. Isugo. Oo siya kabantay. Oh. Manam to kaniya ko, gipatuyo ra man kagawapak ni kay gid. Part choy oy. Pwede, yeah. Pwede ra tagaan sila kanang ay kato diri tayo ba? Ana kay sila mo to magstorya mo, problema, pwede mo tawagan ni ana gani Bisaya lang ha. Bisaya lang. Unsa mo niya? Magdungog sa ilang tingog. Ha? Lang. Gesture lang. Tingog ya. Tingog. Oh. Kay balik ka ni sa stop sa music ya. Padung sa bridge. Kani ilaha. Da. Mo tulingi din kaniya storya din mo. Basta man ka. Diri siya. Dito gunung ka dira. Lingkod ha. Ah, gadulong siya. Mura nagkakita niya. Roll. Go. Ay, musta? Okay ra ka? Okay lang. Ano dito? Anak 1 2 3. Roll. Go. Musta? Okay ra ka? Okay naman. Lagi problema. Wala. Pwede na to storyahan. Tara lagi, okay ra lagi. Denay giga. 1 2 3. Tarong ba? Magabunyag. Tarong ba? Kanang i-comfort nimo siya ba? Tarong. Kulilat ba? Go. Tarong ba? Pwede na itong istoryahan. Okay ra. Wala ko'y problema. Sure ba? Sure bitaw. 1 2 3. Sure ba? Pwede na itong istoryahan. Hina lang. Masas kayo gid. Tanan. Aga tong lagi no? Wala. Wah, play. Ubus ka siya. Sa'yo po. Ayo yan. Ring, call me, ring. Kung gusto La, mo bayat. magdala pag kuna movie. Yung music video be. Text battalion. Takle. Nice boost joy. Boost joy nang naman mo. Nice boost. Wait lang kay mawala ra kana oh. Sag mutupong ka ng semento. Ana. Anang dalan. Iso gamay dire. Iso gamay. Ana, iso gamay. Na. Yeah, action. Masipaw na Babylon. Uy. Sabi siya, be. So karon guys, padung nami balik sa balay ni Balog isa tong balay. Bawk isa tong balay guys, pero padung nami balik dito. Man na mig shoot dere. Pero napa may shoot dito. Welcome to our vlog. So guys, no nya. Magsugod guys. Hi guys, welcome to our vlog. So humaname. Kuya, isa. Taba. Isa yan. PRD.
Dumano! Soñador. And that's it for today's video, guys. So if nakaabot mo diri nga part sa video, please do comment your favorite Vispa, Visrock, or any Bisaya songs kay gusto lang kong maminaw. And thank you guys for watching this video. Hope to see you on my next vlog, and God bless. Bye-bye. Settle down in the place of dreams, float away in the scenery. Take a backpack of what you need.